Sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 16, versikulo 25, si Jesus niingon, "Gisulti ko kini kaninyo pinaangig sa bingay, apan maabot ang panahon nga dili na ako mogamit og sambingay mahitungod sa akong amahan, kundili sa iyang mga pulong." Mga higala, pinaagi sa inspirasyon ni ining pulungan, namugna kining tulumanon ang yaman mga pulong. Mga higala, atong paminawon si Brad Lando Legaspi. Tanan mga igsoon nago ug mga higala nga nagpaminaw nining ato ang Jesus Dual Nature vlog ubos sa programa nga ang yanong mga pulong. Kumusta? Og manghinaot ako nga naa kamong tanan sa maayong kahimtang. Niya na sad kita balik nining ato ang ipaambit kaninyo nga nindot kayo universalism niya nga mga pagtuo. Ang buti pasabot sa nga universalism nga ang tanang tao maluwas ha, dili pa rin ang uban ngayon iskot anang universalism nga astang yawa dili astang yawa maluwas kini ang yawa laman o ang atong salama oy malagpot ngadto sa gitawag nga linaw nga kalayo nga gitawag metapor ra ganina dili na kaingon nga literal nga kalayo. So, ang atong isgutan karon mga igsuon ko, mao kini dito ta diretso dita maglangan sa Kulusas, mga taga Kulusas. Kini atong komentaryohan gikan sa chapter 1 ngadto sa 23 tingali ni takutob. Komentaryohan nato ni og diri ini nga Kulusas sinulat ni Pablo ngadto sa mga taga Kulusas. O kini ining uno Kulusas kung ato ning komentaryo gawas kini dinhi ang universalismo nga pagtuo nga ang tanang tao maluwas. Okay? O dinhi makita usab masabtan usab nato kung mabasa nato ning komentaryo ang pagka-trinitarian o Trinity o unsa bagay ang Dios. Okay. Ug daghan pa nga inyong mamatikdan o kay universalist man kita may bawal sa ninyo nga kini nga sulat ngadto ra sa magtotoo ug ako ipamatuod igsuon ko nga ang magtotoo nga naay ganti ana ug ang ganti sa mga magtotoo pohon mao ang gingharian sa Dios ug ang pagharian tanang tawo nga maluwas. So ato dayon adtuon igsuon nato ug naamoy mga Biblia diha ato ning basahon sunda kay ato ning basahon nga ginahinay. Samtang na ginahinay ako, sigihan ako og komentaryo. Sugdan nato ha, sulat ni Pablo ngadto sa mga taga Kulusas og kini wala sulatan ngadto sa tanang tao, ngadto ra ni sa mga magtotoo. Ug siyempre kita magtotoo ta ay ngadto nga gihapon ni kanato. Okay? Gikan ni Pablo, apostol ni Kristo Jesus tungod sa pagbuot sa Dios ug gikan ni Timoteo nga atong igsuon. O kini igsuon nato sa pagtuo. O kini apostol ni Kristo giligiyang hayag dinhi nga si Pablo apostol ni Kristo. Bisan tuo dili siya original nga apostol kay nga wala man siya dinhi sa yuta, wala man sila magkaibalag ni Kristo. O dito na sa kabanaw na ni Kristo pagpadulong na sa langit iyang gilutos ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Iyang gitukod kini. So nahimo siya nga manulutos antud nga gitawag siya sa Ginoo. Ni Ginoo nga nahimo na siyang apostol. Dinata magdugay anang komentaryo. Alang sa katawan sa Dios sa Kulusas nga mga buotang igsuon diha ni Kristo. Mga buotan gyud siyempre kung ikaw nasa iglesia buotan ka. Okay? Maghatag kaninyo grasya ug kalinaw ang Dios nga atong amahan. Ay balang dayon nato diri ha, nga dili na pareha ng uban nga mga gitawag nato nga mga oneness metapor, oneness nga modalism nga pagtuo nga siya ra gyapon ang amahan, siya ra gyapon anak, siya ra gyapon Espiritu Santo, dili na pareha ng ilang kibuloy mga
United Church of Christ, United Pentecostal Church, mao na nga gikan si Kibuloy, mao na ilang pagtuo nga ang usa ka Dios siya ra gyapon nga anak, siya ra gyapon Espiritu, og siya ra gyapon Espiritu Santo, og mao na nga kadaghan ang nailad ni Kibuloy. Kay mga modalismo na, dili na. Ako, Trinitarian kinahog. Ang akong doktrina, Trinitarian, Jesus dual nature, universalism, nga pagtuo. Morning tatak nato diri ang yanong mga pulong. Okay? Morning, lisod kini mga sulat, ngano nga atong interpret, kay kadaghanan ani, bisan tuod ani, mga dili good, mga yano. Mao na kung dili yano, i-interpret nato kini ngadto sa yanong mga pulong. Mao na kaniyang introduction ang yanong mga pulong. Okay. Sa bersikulo 3 na ta. Nagpasalamat kami kanunay sa Dios, ang Amahan sa atong Ginoong Jesucristo, sa among pag-ampo alang kaninyo. Kay nakabalita kami may tungod sa inyong pagtuo kang Kristo Jesus ug sa inyong gugma alang sa tanan katawan sa Dios. Kay mao man ang sugo ni Kristo sa iyang katawan nga maghigugma ay kamo. Mao man ang iyang sugo. Wala magsugo si Kristo nga tumanang napulo ka sugo. Ang bagong sugo ni Kristo sa grasya nga maghinigugma ay kamo. Mao na ni siya. Tungod sa paglaom nga gitagana kaninyo diha sa langit. Okay? Sa to pa na atay paglaom nga gitagana nato sa langit. Pero kini nga gitagana sa langit ayaw na pareha ng uban nga muadto kay nag-andam si Kristo dito ug luna mga mansyon dito. Dili na ang gitagana nato Kristo mao ning atong ipahayag karon ang gingharian sa pag-abot niya. No? Ang iyang gitagana dito kanato mao ang atong lawas nga bag-o pag-abot dinhi. Kay naa pa kita karon sa atong lawas ng may kamatayon. Sa pagbalik ni Kristo mao na mosulob kita ana ug nga atong puloy-anan nga gipaabot. Ingon na ayaw kay mga literal na di mo kasabot yan kamatay sa tao matutag langit. Walay mo atog langit. Kadaghan teksto ana kung dili si Kristo raman nga gikan sa langit nga mibalik ato sa langit. Amen. Ingon na ang Biblia. Tanawa da kan ana mo dagan mga punto nga nasabtan nga wala sa uban ha. Okay. Versikulo 6 nagingon. Miabot kini kaninyo ingon sa tibuok kalibutan og naghatag kinig bunga sama sa nahitabo diha kaninyo sukad sa inyong pagkadungog sa grasya sa Dios og pagsinati gayud niini. Iman ini ang mga Kristohanon naa nata sa grasya. Dili ta wala na ta mailalom sa balaod kang Moses kana mga napulo ka sugo wala ta na magkuan ana. Kay nga no iyara na sa mga Hudiyo nga mga pagtulunan pareha ng ikapolo, mga Sabado, anang unsa diha bautismo gani sa tubig iya gihapon na. Pero sama sa kunggingon bisan tungod ilan na mga tradisyon pwede gyapon kita magbuhat ana. Wala may mga wala nato kung mupahulay kag Sabado. Wala man pod. Di ba po ka maimpierno? Di ba po ka pero optional ra na. Dili na nato na angay nga buhaton. Pero kung ikaw na haylo ka, anang pagka-Adventista, ginspituhan ka na ako. Pero wala na ta, ana, igsuon ko. Ang pahulay nato diha kang Kristo, dili sa mga adlaw. Okay? Nakaon ninyo, kang kinikang ipapras. Okay, kining ipapras, taga Kolosas ni, kakaton sila. Ang atong minahal nga kauban, og buutan ang alagad ni Kristo. Gisuginggan niya kami sa gugma nga gihatag kaninyo sa Espiritu. Timaning ang tanan mga Kristiyan nga magtotoo na bautismo sa Espiritu ug gipuy-an kitang tanan. Mao kini nga naa na kay ta Espiritu sa Dios nga naa kanato. Di ba ang pare nagingon kung musimba ka nga ang Dios na kaninyo motubag na po ng mga tao anao sab kanimo ug tinuod na ang gipuy-an sa Espiritu Santo mga hamtong walay labot ang mga bata ana. Sa ato pang iglesia, igsuong ko, ang naa sa mga hamtong lang nga magtuto nga gipuyan sa Espiritu Santo. Wala, ingon dili ta maingon nga dihara sa iglesia ni Kristo ba? Iglesia ni sa kang Ellen G. White ba? O din ba? Basta kay magtuto ka, bisan dili ka, wala diha ka sa Katoliko. Kaya ang iglesia nga Catholic, na, universal na, dili na organisasyon. O, gipuyan na bahala ka asa ka nga pundok. Amen? Dili kay maingon nga dirirata sa among pundok, sa SDA dirirata ni sa Pentecostal nga mga grupo, wala na. Pero
siyempre mo anib ka anang mga grupuha. Ug sa inyong pag-anib, ay siyempre maminaw mo. Ana. Pero sama sa kong gingon, pilihan ninyo katong mga grupo nga dili mo palabihan og pangwarta. Oo, kanang mga ikapulo, wala na nang ikapulo kaya ra sa mga diyo. Oo, kanang mga gitawag nato nga mga nagwali sa evangelical nga kung muhatag kag ikapulo, ay panalanginan ka kay mo basa sa malakay ayaw mo ana. Mao na namingon ako nga pero kung muhatag ka, manaa ka ng grupo di mo kung hindi ka maluwas. Ha? Tanong ba yung universalista? Iksuon ko. Nagtudlo ba ng uban mga grupo? Wala no kay ngano maginilugay manog membro. Okay. Nagampo gayud kami kanunay alang kanin sukat pa sa pagkasayod namo niini. Gipangayo namo sa Dios nga masayon ang takamo sa iyang kabubuton uban sa tanang kaalam mo kay balo nga gihatag sa iyang espiritu. Tara ba kani nga akong ipaambit na ninyo gyud. Nga daghan yun ang nga unsa ba ni nga kay balong gihatag sa espiritu kanato ang iyang kabubuton sa iyang kabubuton. Tanaw nato diri ha kay ang kaluwasan ni ang iyang kabubuton nga maluwas ang tanang tao. Diba? Ang muto lang ha kay sige bersikulo 10 kita. Aron makahimo kamo pag kinabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo o makabuhat kanunay sa mga butang nga makapahimuot kaniya. Di man igsoon ko kung dili ka wala ka diha kang Kristo, wala ka mapuy sa espiritu, bisan unsang imong pagkamatarong nga buhat, igsoon ko dili na makapahimot sa Ginoo. Okay? Pero kung ikaw igsoon ko anak kang Kristo, ang imong mga buhat dili po na imo. Iya na sa espiritu nga nagpuyo niyo. So wala kay kapasigarbo igsuon ko kaya ang atong mga mahimo lamang igsuon ko ang dautan nga buhat. Okay? Ang dautan nga buhat kay duha ka klase igsuon ko ang kinaya nato nga mga magtotoo. Para sa kang Kristo nga dual nature, dual nature atong dinhi mabasa ninyo dual nature nga sa pikas nga si Jesu-Kristo tinuod nga tao, tinuod pod nga Dios. Himo siyang anak, nahimo siyang anak sa tao, kay nahimo siyang kalag, kay aron niya pagkamatyan ng tanang kalag. Ang dugo kalag man ang kinabuhi sa dugo mo ng kalag. Okay? So, ang kinabuhi sa kalag, mao ang dugo. Kaya ang mananapog ang tao, ana sa dugo ang iyang kinabuhi. Tawgon na nga kalag. Sa ato pa, si Kristo, nga espiritu nga nahimong tao, nahimo siyang kalag, kaya ang Diyos dili kalag. Ang Diyos espiritu. Mao na nga nahimo siyang tao, anak sa tao, kaya aron niya pagkamatyan ng tao. Okay? O, kay doble, tinuod po siya, 100% po siya nga Diyos, at 100% po siya nga tao. Tinuod ka tao, tinuod po ka Diyos. O, iyan ang gibiyahan ng iyang gahom sa pagka-Diyos. Pero mawala ang Diyos kaniya sa iyang kinabuhi. Kay hingpit siya nga balaan. Kay nga Diyos mismo siya nga nagpakatao. Amen? Ay nga na siya, dual nature siya. Sa ito pagkita igsuon ko, pagtuon nato kang Kristo, ang atong espiritu na usa kang sa espiritu ni Kristo, o kita nahimong anak sa Diyos. Mao na ang katong ikaw nga dili ka pa magtotoo, dili pagani ka anak sa Diyos, anak pagani ka sa yawa. Bisan nga mabasa nato niya nga giluwas na kani Kristo dito sa krus. Kani adtong 2000 pa katuig gikan karon. Wala pa kita mataho man na dito sa krus nga gipakamatyan kita sa sala o kamatayon kaya aron mabanaw ang tanang tao, kaya aron hukman. Iyon, ayaw mo kadlok ka ng hukom. Dili na kay pareha ng hukom nga ipanglabay sa kalayo. Sayop na nga pagtumaw na nga dili nga mahadlokon ka mo sa mga pastor, sa mga grupo, kaya aron lagi mo simba mo, kaya aron mo mapahimos silang makakwarta. Pero dinigsuon ko, dili ta ako magwarta ninyo. Ha? Kaya na ako'y grupo, pero dili ako dili ako professional pastor. Negosyante ako, mugasto ko sa kong kagalingon. Amen? Ako aning gitawag na ako ministry. Ang yanong mga pulong ministry. Mao na nga naatay vlog. Kung mahimo di ay i-like po ninyo ning atong vlog. Okay, padayon ta kay murag para dili ta makabsan sa oras. Okay. Sa 12 na lang ta. Sa 11 ato balikan 11. Hinaot nga ligunon ninyo kamo sa kusog nga nagikan sa inyong mahimayang gahom.
sa iyang mahimayaong gahom aron kalahutay kamo sa tanan nga makapailob uban ang kamaya. Okay, mao na niya nili ato gahom sa Ginoo ning na sa ato ang sulod sa atong kasing-kasing. Pasalamatin ninyo ang Amahan nga naghimo kaninyong takos sa pag-ambit sa gitagana sa Dios alang sa iyang katawan didto sa gingharian sa kahayag. Langit na ang kahayag. Kung moingon nga kangit-ngit, impyerno na. Kayang langit ug ang impyerno igsoon ko dili na literal nga lugar. Nga moingon tuwa didto nga lugar. Kahimtang na. Kita nga mga Kristohanon karon na nagani kita sa langit nga kahimtang. Tungod kay nausa kita kang Kristo sa iyang pagkabanaw. Mabasa na niya usay naguna na ako. Okay. Kay giluwas kita, tanawa, giluwas kita. Niya gikan sa gahom sa kangit-ngit o gidala ngadto sa gingharian sa iyang kahoy hinigugmang anak. Tato pag karon kung wala ka paluwas sa zone ko, wala ka pa, di ka pa magtutunan na pa kita sa kangit-ngit. Sa ato pa na pa kita sa impyerno nga kahimtang. Amen? Kayang langit sa kung balingon ko, kahimtang na. Kung nana ka sa langit, siyempre, wala na kay mga problema. Wala ka na kasakit. Pero kung nana ka sa impyerno, apatay mga kasakit, anang kaguol, mga problema. Pero ayawing na kay mingon na naman kakita sa langit. Sa espirituhanon nga kahimtang sa atong una-una, kaysa pagtuo nato nga wala na may maimpyerno, di naman ta maimpyerno, kay sigurado naman tani, kay nang magtutuo tani, na malipay kita, na kita sa langit. Pero sa kahimtang nato, magtutuo ka o sa dili ka magtutuo, pareha na tagkahimtang ni ata sa kalibutanon nga impyerno nga kangit-ngit. Amen? O tanawa, nakasabot na po kani. Akong gipambit ninyo. Kay laom ni kinanglan nga na mga pastor ba ninyo makahatag ba ingon ani nga akong gipaambit ninyo? Dili man kay gusto gyud sila katong yung mga maayo mo o mang-English gyud kay aron gyud nino maayo mababa gyud. Diri. Kay ang akong pagpaambit nimo iyano kini. Ug wala ako mga kudigo kay ngano Bible commentarista ako igsuon ko. Dili na ako putol-putulon ang kamatuoran na ng Biblia nga sumpay dito, basa dito gamay nga teksto, basa diri, dili na. Bueno, moingon ako kung mubasa manggaling ko dito na ay konteksto. Amen? Okay. Dito na ta sa 15. Mao na ni, hapit na ta mo kuha na natin sa 15. Nagingon, versikulo 15 kita sa Kolosas, nagingon, si Kristo maong makita nga dagway sa dili makita nga Dios. Siya ang magulang nga anak ug labaw siya sa tanang binuhat. Amen? Kani delikado ni di. Wala daghan wala kasabot ani nga teksto. Mga mauna mga modalist, pareha ning mga giingon ako kanang pareha nilang tibuloy, mauna ni kay ang Diyos di man gyud makita. Okay. Karon sa dinhi pa sila yuta, nagpakita ang Diyos. Kay si Kristo Amahan lagi. Diyos, nahimo siyang anak. Karon pag atog langit, ay gi-promote niya. Nahimo na daw kuno dito nga Amahan niya. Og nangita na po og anak. Amaw na siya. Ayaw mo tuwa na. Igsoon ko. Ang anak ra ang nakita. Kaya nagpakatao siya, nahimo siyang tao. Kaya ang Diyos yun, di yun na makita. Moingon nakita man dito sa Old Testament, nagpakita lang siya nga ingon nga tao, nakigdugmo po, bugno pagani si Jacob na pildi, pagani, di ba? Dito sa Genesis 21, ba to? Mao na nga ayaw mugtuan ng mga magwawali. Kaya ang Biblia lagi, gikan sa Genesis, hantod sa pinadayag, halos kini mga sambingay, mga simbolo, mga figures of speech. So, kini ato nang hinahinayan o interpret nga to sa yanong mga pulong. Okay. Balik kita. Nagingon, siya ang kamagulangang anak nga labaw sa tanang binuhat. Nganong binuhat man siya? Labaw man siyang binuhat. Ito, wala na siya buhata. Nahimura na siyang tao. Nganong maingon labaw nga binuhat? Kay naakini nganong kamagulangang anak og labaw sa tanang binuhat. Kay siya man igsuon ko ang unang nga creation.
kaya ang Adan nga kamugulangan nato unta nga sa anak na pull away man na kasalaman og kining bagong Adan nga si Kristo mao nang kamugulangan anak og mausab kini igsuon ko ang anak labaw sa tanang binuhat kay pinaagi tada diri ha sa 16 kay pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan nga atuwa sa langit o ganiya sa yuta makita dili makita mga gahom mga espirituhan mga punuan mga hari og sa tanan nagmando gibuhat sa Dios ang tanan pinaagi kaniya og alang kaniya og gikan alang kaniya og pinaagi usab kaniya lisod no kay nga ang Dios nga Trinitarian ako ang Dios walay dagway na ang Dios nga lahi ang Amahan lahi ang Amanak lahi ang Espiritu Santo nga dili bulag sa ka espiritu kay omnipresent na walay hulagway kung moingon ka nga ang Dios na ay naong na ay tsura kay nagpakita di ka kasabot aning Trinity amen mao na nga ako gipaambit kaninyo niini so ato na pud kita sa sunod nga teksto gibot og labaw siya sa tanan nga mga binuhat. Diha na siya sa wala pa buhata ang tanan butang ug diha na kaniya ang tanan nahugpong. Kaya nga kay siyempre ang Diyos wala na inong sinugdan walay katapusan si Kristo. Ang Trinity daan na nadaan. O nahimo ra na nga na sinugdan tungod kay nga na siya gibuhat. Kung wala siya gibuhat, wala siya nagbuhat o creation nan wala ay sinugdan. Amen? Tungod kay gibuhat man niya mga butang nga makita, bisan dili makita ang mga anghel yang gibuhat, so naay mga sinugdan. Ang anghel na ay sinugdan. Pero ang Diyos walay sinugdan. Ug si Kristo walay sinugdan. Amen? Siya ray ang una nga makita na nga binuhat nga tao nga makita hangtod sa hangtod. Amen? Siya ang ulo sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Siya ang sinugdan, siya ang unang gibanaw sa Diyos gikan sa mga patay. Aron siya ang mag-una sa tanan mga butang. Siya ay una nga nabanaw. Wala pa usang nga nabanaw igsuon ko. Si Kristo raman ang nabanaw. Buyno sa pagkamatay ni Kristo, igsuon ko, kitang tanan igsuon ko nga magtotoo. Ana, pagkabanaw ni Kristo sa ikatulong adlaw, di ba ning linog, ana, nasa Mateo 27, pagkamatay niya, gitugyan niya ang espiritu, naglinog, o ang tabil sa templo dito sa Jerusalem, napikas, o paglinog, nangabuka daw ang mga bato, o nangabanaw ang mga batay. Sa pagkatulong adlaw, nagwali dito sa ilang syudad. Kato espirituhanon na nga pagsabot nga to, dili na literal nga nabanaw. Kaya mga supaki na rin sa Biblia. Okay. Kaya ni kabanaw, di na mamatay. Mabanaw na gani, gawas lang kang Lazaro. Kaya pagkabanaw ni Lazaro, sa lawas man to. Dili na ingon nga pohon nga gisaad ka nato nga bagong lawas. Lawas lang gyapon ni Lazaro gyapon ang gibanaw. Kinamatay man si Lazaro. Mao na nga unang gibanaw si Kristo gikan sa mga patay nga sa ato sa post creation. Amen. Ingon na ang buti pasabot ni ining akong ni ining titulo kining teksto. Kay mao'y pagbuot sa Dios nga ang anak makabaton sa bugos nga kinaiya sa Dios. Ay siyempre Dios siya, kinaiya niya Dios. Busa pinaagi sa nagipasiguli. Kini ha. Busa pinaagi sa nagipasiguli sa Dios ngadto sa iyang kagalingon. Ang tanan butang sa langit ug sa yuta nakigdaot ang Dios pinaagi sa duko sa iyang anak dito sa krus. Kita ka na. Sa unsang paagi nga ipasiguli sa Dios ang tanan tao, tanan butang kining butang dili ni ang konteksto ni dili ni mga butang nga mga mananapo sa nimo. Mga butang gani ang konteksto na ani ang kanang sa tawag ani mga tao ni ang dito nga gitawagan nga mga butangan dito na sa langit tao na nga na banaw sa espiritu pero wala pa ingon nga lawas sa espiritu pero wala nga maglingaw-lingaw uban pa gani kita ana
karon na dito kita sa langit kay mga matarong naman kita. O nagingon diri giusaw niya katong mga nasa simbahan, katong nausa sa espiritu, katuan sa langit. O usaw na ipasiguli niya dito kadto sa iyang kaugalingon ang tanang butang nga tuwa sa langit ug sayuta. Unsa man ang sayuta? Ang sayuta kanang mga tawo nga niya sayuta kita ang mga buhi. O siyempre kung na may mga teksto pa gani nga muro pareha ani nga ilalom sayuta, buti pa sabot mga patay. Pero kini dili nga nasulat ni Pablo mga katawan ra ni nga niya sayuta. Amen. Kay bisan po to ang mga patay na naana sa lubnganan, wala pa na sila mabanaw. O kita po nga nakakita nga buhi, gaya pasiguli, adto pa man kita kung buhi kita pag-abot ni Kristo, ilisang kita ng atong lawas na dili maduruton. Amen? Ingon na ang sa Biblia. So, 21 nagingon na ni kaniadto layo ka mo. Layo ka mo sa Dios ug kaaway niya tungod sa dautan ninyo nga una-una og buhat. Siyempre sa kung pag-ingon nga humana kita giluwas ni Kristo, ana pero kay wala pa man tayo Espiritu Santo, pagyapon kita sinners pagyapon ta. Okay? Pero kita nga naa sa Espiritu Santo mga balaan na kita bisan kita sigig pagkasala, ang Espiritu Santo mao ay naghugas atong sala sa sulod nato. Amen? Okay. Apan karon gipasuguli na kamo sa Dios, ngadto kaniya pinaagi sa kamatayon sa iyang anak aron makaatubang kamo kaniya nga balaan puti ug walay sala. Bao na ang hinungdan ko nga gipuyang kita sa Espiritu Santo aron makaampo kita. Makasugid kita sa atong mga sala. Walay sala. Anak aron makaatubang kamo kaniya nga balaan puti ug walay sala. Dato pa wala na tay sala. Dili na ta sinners. Okay? Pero ayawin na nga perpekto na ta. Mao na nga dili ta na magkinanglan og pare nga mukumbisal ta. Isugid na nato og direkta ngadto sa Dios. Ang mga Hudiyo, igsuon ko, wala man di man to sila kadirekta kay ngano moagi man sila sa pare kay ang mga pare raman ang gipuy-an sa Espiritu Santo. Di man pud ingon nga gipuy-an yun kay ngano inspired sa Espiritu Santo kay dili sila makabuhat kung dili sila balaan. Amen. Kay mga elite na sila. Gani kita karon igsuon ko gitawag na gani kita mga hari ug pare, royal priesthood kita. Amen. So mahimo kini kung magpadayon kamo nga lig-on sa pagtuog dili matarog sa paglaom nga inyong nahuptan sa inyong pagdawat sa ebanghelyo. Ako si Pablo nahimo nang sulugon ining ebanghelyo nga giwali ngadto sa tanang tao. Giwali sa mga tao sa tanang tao. So unsa man ang ebanghelyo nga giwali ni Kristo ni Pablo? Nga si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, agilubong ug nabanaw na pud na sa 1 Corinto 15, 1:4. So, mao nang mayong balita. Kay kung si Kristo wala mamatay, wala niya pakamatay nga itong sala. Sa iyang pagkamatay, namatay ang tanang tao ban kaniya. Pero sa iyang pagkabanhaw, ang kanto lang mga magtotoo ang nabanhaw kaniya. Amen? O gani karon kung ikaw di ka magtotoo karon, ikaw, pagtuon ni mga bultang ka sa Espiritu na ay, diretso ka sa langit karon. Mao na nga ang naa diri sa krisi nga sa bersikulo 13 kung ato ning balikan diri sa bersikulo 13 nagingon ining 1 Corinto nagingon kay giluwas kita niya gikan sa kahom sa kangitngit na sa impierno na o gidala kita ngadto sa gingarian sa iyang hinigugmang anak. Ta. Asa man ang gingarian to sa langit. Kung may kong kabranlando, di ba ang gingarian na kanato? Wala dito, wala diya. Siyempre, kaya nga, ang gingarian ng suong ko, dili na sa kalugar, kahimtang. Amen? Sa to pa, kung mo ingon tuwa sa langit, kaya omnipresent ang Diyos, di tuwa dito, naasap ta diri. Sa to pa, ang langit lagi, dili na kayo sa kalugar, kung dili kahimtang, sa magyapon na, nga sa pagkabanaw ni Kristo, tuod kay dual nature siya, wala siya nahimong espiritu. Pero tungod kay dual nature siya, pwede siya, igsuon ko, mupuyo nato sa espiritu. Pero sa iyang lawas nun nga pagbalik, ay siyempre, pagbalik niya,
maura gyapon sa iyang pagsaka dito kay dual nature na si Kristo. Amen. Wala pa siya mo balik sa lawas, pero sa iyang pagbalik po ning suon ko, kita nga mga magtotoo musugat siya kaniya og ilisan kining atong lawas nga dili madunuton sama kaniya. Sugaton nato siya dili kay ingon dalhon tangato sa langit. Kung dili mo ani siya kay ang tanan tao nga gibanaw ni Kristo nga gipakamatyan ni Kristo mabanaw man pohon. Okay, mao nang mayong balita. Mabanaw pohon kay araw nato hukman. Kung mabanaw ang pohon ang ilang lawas nga dili madunuton sama na lang kang Adan na restore nga makasala ni Adan nga natong naambit nga makasala nga mao na dugta. Pero pagkabanaw ng tanang tao banaw bagong lawas na. Pero duha ka klase ang bagong lawas. Ang bagong lawas nga nato ang pagkaanak sa Dios nato, ang anak kita sa Dios, sons of God ta. Nausang atong espiritu ni Kristo, ilit kita. Okay. O ang ato ng pagharian ng tanang tao nga gipakamatyan ni Kristo nga mga anak sa tao, sons of man. So atong pagharian sila o ang tanang tao po walay bisag usa nga malaglag ato sa linaw nga kalayo. Kung dili igsuon ko ang mga yawa lamang. Ang yawa o ang atong sala mao na ang ipahilayo sa Dios ngadto sa linaw nga kalayo, dili na kaingon nga nagdilaab nga kalayo kay mitapura na. Ang meaning ana ikaduhang kamatayon. Kay ngano ang unang kamatayon gitambog man. Amasa man sa pinadayag 20 ngadto sa 14-15 ang kamatayon mo ang atong sala. Okay. Ang nagdala sa kamatayon ng salaman. Kung walay sala, walay kamatayon. Pagkabanaw sa mga tao, ang kamatayon gilabay na ngadto sa linaw nga kalayo o sa tapasala ang Hades, ang lubganan, diin ang mga tao taguan dito sa impyerno, kanang giingon ninyo impyerno, Hades man na. Okay. Grave, lubnganan. Siyempre mitugyan sa ilang mga patay kay luwas. Gilabay na ang kadtong mga ang Hades ug ang kamatayon gihadis na labay na ngadto sa linaw nga kalayo. Naasa naman ang mga patay moingon sa 15 brad kanang wala malista sa kinabuhi, sa libro sa kinabuhi, wala malista dito. Gitambog dito sa linaw nga kalayo. Igsuon ko ang wala dito sa listahan sa libro sa kinabuhi ang kanto lang mga yawa. Kay ngano kung dili man apil ang mga yawa nga wala man makonsayang kinabuhi tungod kay ngano ang yawa lagi espiritu na. Ang nagpakamatay si Kristo tungod sa iyang dugo, ang iyang ipakamatyan ng mga tao wala ilabot ang yawa ug maura na sila ang malagpot ngadto sa impyerno nga gitawag nga linaw nga kalayo. So din nila mga kukuto mga igsuon ko kay na upos naman ang ato ang oras. Kini si Brad Lando Ligastil nga ingon kanino. Daghang salamat sa inyo.